Ang nag-ila sa mga larawan sa simbahang Katoliko nga Diyos-Diyos, katura po niingon nga kanang mga larawan na Diyos-Diyos. Pero ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, wala mag-ila o nagtuo nga kanang mga larawan na mga Diyos-Diyos. Gituuhan na mo kana nga kanang mga larawan na larawan sa mga santos. Muna sa itong pagtuo mingon, nagtuo lamang kitag usa ka Diyos. Nagpasabot nga ang Diyos nato naa sa langit, wala diha sa larawan. Apan nganong naate mga larawan kay kana pagpadayag sa presensya nga naapalibot sa simbahan og sa usa ka gitawag og panimalay. Pero wa nagpasabot nga amuan ng Dios nga naman kay sa dihang nagbaton mi anang maong malarawana nagpadayag nga naa mi tinuod nga Dios nga gituuhan nga diin pinaagi ni anang maong gilarawanan og representasyon ni anang maong larawan nagapadayag nga siya buhi, siya naa ug siya naghari sa among panimalay ug sa among simbahan.